sir, may buntag sir. May muntag. Pailas pangalan sir, relihiyon asa ka nagpasakop. Ay ka na, Anjo Mahusay pangalan ako. Relihiyon asa ka nagpasakop. Ako, daan kong Iglesia ni Cristo. Since birth, hantod karon Iglesia ni Cristo ka? Dili na, pero maugyapon ang akong gituhuan. Unsa may relihiyong gidala ni mo ron, wala lang ka, pero gatuor gyapon ka Iglesia ni Cristo. Oo, wala. Unsa man ning naay profile picture sa imong naong, mao ba ni real naong nimo? Maunay naong na ako. Pareho naman na ninuog naong. Kanay na sa imong profile picture nga murag unggo o unsa man ni, mao ba gina imong real nga naong kay natulog dis doyanan? Oo. Nanaway man pud ang pugi ay. Di, pakitas naong sir, ay lang tabo na imong naong sir. Kay professional ta diring tumuda sir, pakitas naong lang sir, kay bawal tag tago-tagoan sir. Dili man importante ang naong, ang importante pag Importante naong sir, kay si Kristo gayaw-yaw sir, gipakita ba in public yung naong. Bisan yawa gani sir, nagpakita pa manggalis dagway ni Kristo sir. Ang importante, nagpakita pa manggali ang yawag, ikaw di ka magpakita no, labaw pa kasawa ni trabaho aron. ang importante pagtulog. To the point. Live. Ang importante pagtulunan. Ingong kakaganiha. No, sir. Importante pagtulunan sir, importante sa naong sir. Pag isa man ang pagtulunan yaw ka, nawa kay naong ipakita na to pero. Arit ka sa pagtulunan. Ayaw na lang na kuha na. Arit ka sa pagtulunan. So, nahadlok ka sir, nahadlok ka? Dili, ari ka sa pagtulunan. Ayaw na nang Sir, nahadlok ka sir, nahadlok ka? Sige na, pangtubagan na lang, mangutan ako. No. Nahadlok ba ka? Wala. Yes, sir. Dili na importante. Ang importante, mangutan ako kung Sus, mutubag di ka. man pagkitag naong ni. Sige, sa may pangutana nimo. Katubang gibuhat ni Kristo nga kalawat ang termino ninyo. Sa dihang nagpakaon siya og tinapay. Na katubang tinapay nga gipakaon niya, naa na to'y dugo. Buhi, sir, dahil dugo. Ha? Naidugo, sir, buhi, sir. Wala mag-imo nga itong Ginoong Jesucristo patay. O di kung Kuan lang. No face na ako itawag nimo kay mong kay nawong. sige na, tubagan na lang, daga pa kayo. Sir, pakita sa daas nawong, sir. Pakita sa sir. Mutubag ra ko sa pangutana nimo uban, sir, kung magpakita ka sa nawong nimo, sir. Dili man importante ang naong, ang importante ang Importante gyapon ning nawong, sir. The fact nga nagdala-dala ka sa imong pangalan, ipakita nimong nawong. Kung tinud-anay kang magwali, kung tinud-anay kang naas ka maturan, ipakita nimong nawong itaguwi. Straight to the point. magwawali ko. Nangutan na ragani ko kay nagsusira. Og nangutana ka, ipakita imong nawong, sir. Ang importante pangutan na. Kung di ka No. mutubag, di Bisan unsaon ang imong pangutana, sir. Dili gyapon ko modawat ana, basta di nimo ipakita imong nawong. i-out na lang ko kay di man ko magpakitag na. Kung di ka mutubag sa Ano, sa may pagkana, purpose nimo nga magtago-tago ka sa imong nawong? wala man ko magtago sa naong. Di lang ko ganahan magpakita. Di ka ganahan magpakita mo ng imong profile picture, kapiki na lang kay nawong. Unaan ba ni sir nga inyong simbahan piki, sir, kay imong profile picture piki nawong? Dagang pa mang kagyaw-yaw para makalikay. Tubagan na lang pangutan. Dili, wala mo tamulikay, sir. Wala mo tamulikay, sir. Ikaw naman ang nilikay, ano ka, in the first place, nagtago-tago ka sa imong nawong. Ang importante pangutan na kumutubag ka, tubag. Kung dili, di ipakanaog ko. Usaon ako paghatag na magkasiguruan ani sir na in the first place basta pagkagali na nangutana diri sir nagkinahanglan nagkatinawan. Usaon man na paghatag na kung katinawan ron nga ikaw mismo imong nawo di man nimo ipakita. Tamay labot ang nawog. Straight to the point. Live. Kung mutubag ka, tubaga. Kung dili, ipakanaog ko. Maura man na. So sinsa na kayo sir ha? Kay nindot ng tatubagon imong pangutana sir pero asa man sir musugot kay pangutanon sir? Ikaw ang nagwali, ikaw nagyaw-yaw, ako imong badungon. Dili ako lang mangutana lang ko nimo ba? Unsa may purpose nimo nganong di ka magpakitag nawong dere? Dili, ako man na, self-an ko naman ako na. Kaugalingon na ako ng gusto.
Ang ako lang pangutana, Kaugalingan nimong gusto. ang akong pangutana, importante, kung mutubag ka o dili. Kung dili, di ipakanaog. Kung mutubag, Sir, tubag ka pasensya lang, na, ayaw sir, ha? pangitaglaing pang... Remove na lang ti ka, sir, kay gansi man ko ani, sir. Sige, Pero sige. magyapon, og mangutana ka, mangutana lagi. sud ko. Di na po ka masugot pangutanon. Ikaw man ang nagwali. Alangan, out sa may pangutanan nimo sa ako, ang awaman ko magwali. Ikaw ang gayaw-yaw, Di ba? ikaw ang badlungo. Lagi ba? Kani pangit paminahon, sir, nga magwali ta diri unya ikaw ni sud ka wa kay nahon. Dili, bisan nay naong, way naong, o naa, obligasyon nimo mutubag. Kay ikaw man ang gayaw-yaw. Sige. INC incomplete. Sabot ra po ko, sir. Kasabot ra po ko kay INC incomplete. Kulang. Sige. Okay. Sa pangutanan mo go. No. Giingon nimo katong gipakaon ni Kristo nga unod, tinapay, nanay dugo. Bisan na natoy dugo, nagpainom gihapon siya o wala? Nagpainom gyapon siya. O niya, nganong sa inyo, wala man magpainom, di ba dili pa rin? Ayaw, sir. Ayaw ina nga sa amo wala nagpainom. Chismis man ang imo. Lamang yun Nagpainom man. Namay mga senaryo nga misa sa Katoliko. Namay mga senaryo nga misa sa Katoliko nga pwede painom ng mga membro. Muna kung hanya nimo, isunod sa simbahan Katoliko para makaibaw ka. Wala magpainom, mamakak man. Sigurado ka? Oo, sigurado ako. Pari Nganong kami, gibuhat mo na. Nganong kami mga Katoliko, gibuhat mo na mo. Namay nagpainom. Dili ay. Kung naamay nagpainom, Ayaw panikas. Ayaw panikas. Chismis man ang imuha. Wala magpainom. Sa simbahan Katoliko, gipainom man alam mo mga membro. Nagdepende sa kadaganon sa mga nanimba. Nadapata mo ingon ka wala nagpainom. Chismis man ang imuha, sir. Ang pulos. naaman na sa Straight inyo, to the point. bro. Live. Lang, dili na mo inom. Kinsa may namakak, pari ni mo, ikaw. Wala man namakak ka mo pare. Ikaw rin man namakak. Dapata niyo. Ingon ng inyong pare, dawaton lang ang si Kristo sa hulagway sa tinapay, dili na Asa man niya? Asa. Kinsa may nag-ingon nimo nga dawaton si Kristo sa hulagway sa tinapay. Pari ni mo, Kinsang pariana? Ha? Kinsa man ang pariya? nasa libro Lagi ni kinsa man hingan nila kinsang pariana? Hingan nila kinsang pariya. Pwede kayo makahingalad. Chismis ng imuha. dili na Straight to the point. Lagi sa mang pariya ng gaingon nga hulagway ang Santos Misa. Enrique Dimon. Si Enrique Dimon. Asa man ang Enrique Dimon ni Morab? Kana lagi page 196 sa basahon niya Unsa may gingon dia? Unsa may gingon ni Enrique Dimon sa page 106? Unsa librohan na? Dawaton nato Unsa may librohan na? Unsa librohan na? siya ang inyong pakinggan ang aral katoliko. Enrique Dimon. Unsa may gingon dia? 196. Dawaton Ika na nato mga libro ha, gipamutol na rin ba na ninyo ng mga libro ha? dawaton nato si Kristo sa hulagway sa tinapay lamang, dili na kinahanglan pang mo inom. Klaro ano. Unsay sumpay? Dito to Ayaw putla kay nanay sumpay. gaon sa isumpay. Ayaw gamit ang libro na sir, do ka kay ba sumpay na sir. Ayaw gamit ana sir. Pay imong naon di pa ka magpakita diri. Kompleto Ha? to. Kumbaga, kinsay na makak ikaw o pare. Kompleto ba to? Unsa may rason nga nang dili pwede pa imong nanay sumpay? Ang sa isumpay. Ikaw Unsa man may din ang sumpay dia basta naka na libro ha gadawa. dili. Ikaw ang nagingong na ay sumpay. Ipakita No. Naaba ka ana libro ha gidala nimo karon. Naaba ka ana libro ha gidala nimo karon. Anong libro ha? Ipakita daw. Kay mo tanaw ka. Wa ka kabasa. Ipakita daw kung naaba. Wa ka kabasa. Kung ipakita kung naa. Wa lagi ka kabasa. Sususayay na ko pangatang nakabasa ba ko ga. Ipakita na kung naa. Wa ka kabasa. Maura na ang buto. Agoho.
Dagway na mo, di pa lang kapakita, libre na mo, di pa pakita, marbinuang mo ng imuha, sir. Straight to the point. Ikaw Live. ang makabasa. Di ba? Ikaw ang... Mao na Ano resulta pa? nimo nga mahilig lang kag kutlo-kutlo, kutisyon gikan na ng mga Facebook, tabla pa'y ulog-ulogan mo ano. Ay, mura mong kagbayot. Sige mong kagyaw-yaw. Ah. Ikaw rin ang murag bayot, kaya in the first place, di ba kapakitag na mo? Ay, wala man ay labot. Patubagalan pangutana. Nang hilad man ka, muingong ka nga Ayaw ko, ang in the first place, wala kay libro anak gihawiran. Ang imong gibasa, mga kutisyon na lagi kag Facebook. Hey! Straight to the point. Live. Ha? Nakakita ka? Okay, librong gihawiran? Ikaw O saan pagkakita ni mo, wala mo gipakita? ikaw ang wakabasa. Maunang Ipakita sa na libro ni mo, sir. Pagkakabasa. Dapat ka magamit kag librong katoliko, ipakita na. Bahala na lang dili mapakita na mong nawo, kaya hindi ko naka-interest na mong nawo. Pero kanang libro nga imong gigamit, ipakita na. Maya klaro. Straight to the point. Kaya ang Live. pakinggan ng araw. Mao lagi ipakita lagi ng libro ka na. Kung naa ka na, kay kung wakad niya hawiran ng libro ka, ayaw na lang. So, kay bisan mo agad siya kabasa. Wasa ka kita. Wa jud ka na libro ha, mo nang hadlo ka mo ipakita. Ay kung naa. Ipakita sa na diha, ipakita sa katong basahon. Nangingon man, Ipakita sa katong basahon. nagingon man ka nga na makako kay wa ko'y libro. Nya wa man day ka kasiguro kung naa ko'y libro. Ipakita gani atong hulingon na imong libro ba kung naa ba kagadalaan na. Kung naa lagi ko. Sige, ipakita sa ipagawa sa imong libro katong tanaw na. Kung Nagsulti tinuod ka. ba na naa jud ka na libro ha. Bayot nga gayaw-yaw diha gay. Tanawa ra. Sir, ayaw pangilad sir, kay imong katubang sir, dili nimo ni mailad sir. Straight to the point. Live. Brad Jason, naamday ka ni libro ha bro. Ipalihog kong pasa niyang giingon. Unsa to nga page? Pahina? Page 196 tanawa. 126 na bro, palihog ka ni bro, kaya kung tanahon diri sa imong libro bro, waba sa giputol ani. 196. Ano na nga? Sige. Magulat sa tas, sila yung pangutana kay magulat sa tas libro nga ikuan. Palihog ko na ko aning libro nga ikuan. I-message ako, i-picture yung palihog. At ang tanahon na. Sige, lain pangutana. Papagamit mo sa pangutana. No. Di na, unya na kumutubag na yung pangutana ni mo. The fact na magkita na ko ng libro ka, tora. Okay, naman kay libro na dagawiran, nabot, ug maoban na libro ka na. Yung murag layo, makay na, di man na to maklaro. Layo man di ay. Sa man ang gipalayo mo na, sir? Sa may purpose ang gipalayo mo na, sir? Sa may purpose na gipaibog ra di mo, ipagawas na. Sir, ako'y pangutana, sir. Nganong wala naman kaga-iglesia ni Kristo, sir? Sa may rason, gitiwalag ka, sa may kuanan eh. Napuyo man ko sa bukid. Maglisod ko pa. Sa man ang Diba? o sa man ang bukira, sir, nga murag paminaw na kuan imong balay tiles man, di man na bukid siguro. Naman ko'y balay diri sa bukid. Di pwede magbalay yung sa bukid. Sige. At sa may kuan na, tanaw na to ha. Yung inumin ang di man maklaro na to, sir, picture na lang sa akong basahon sa diri ha. Sa kadali lang. Ang kulay na dinaramit sa saserdote, maunin niya. Kadali lang ha. Kadali lang. Ay, kuan man, sir. Di man, asa man na nga page imong gigamit, sir? Pahina. Asa nga page na? Page? 198. 198. Tanaw na to diri sa page 198, ha?
Kung nabagin na imo, 198. Sa kadali lang ha. Inaay nagpasa na ko og libro kana ang imong giingon. Nagpasag libro 198. Sa page 198, asa man ni 98 na bro, 98. Kay bro 196 imong giingon ganina no. 196 imong giingon ganina dire sa iyang gipasa nga libro, wala. 198. So una namutbot na ka ha. Alay. Oh. Karmang ka. 196 imong giingon no. Gi-record na ko dire sa akong palad. Bisan Gipasubay na ko atong bunay libro ano. Wala na kabutang. Nasa 198. Natural naman ang page raman na. Wala na ilabot sa... So namutbot na kadaan ano, page pa lang. Kana ba 198 na, 198. So ayaw pa makak lagi di sakpan gyapon ka. Wala man naman makak. Natural. Ayun magka 196 na pagsubay dire 198. Wa man lagi sa 196. Kung sayop ug sayop lang, pertini mong sayop pa sa grammar. Ako'y mauho sa iyo. Ang samang sayo pas grammar, ang samang tanong sayo pa sa grammar. Ikot diha sa pagtulunan ta. No, asa man tanong sayo pa sa grammar. Ay puntos diha, sige na basaha page 198. Page 198 daw. Bro, Jason. Hello, kung sent ano bro, kay mo klaro na ko na libro. Page 198 daw. Sa atong basahon. I-picture out ang page 198 ha. Saksi mo ha. Walay nabasa sa page 196 ang giingon ganina. Gi-record na ko na. Di pa okay na ko dire, wala. Ayun na sige giyaw-yaw, wa man kay libro nang huwam raman ka. Di mangkon man ta sir. Ang kalibrong katoliko di man tanan atong gipanghawiran dire. Sige. Di man para sa nga mangulikta mo libros katoliko horot kay daot ra news katoliko. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Live. Pamotlon pag ginyog. Pamotlon pag ginyog statement. Basa. Sige man kagyaw-yaw na man ka kay mahulaman. Kay ingon ka wa ko'y libro, dara na ko'y libro. Sa kadali lang ha. Dara atong basahon ha. Ang pagkikinabang ng mga o Santa Communion. Asa man na nimo gibasa unsa nga paragraph na? Basa na diretso, so diretso. Di ara kaniyo. Asa man na dapit ang pagkinabang ng asa man na dapit tunga. Pataka kag comment nga No. Asa dapit imong gibasa ani? Asa dapit imong gibasa ani? Ang pakinabang ng mga Sagrada Communion ay tunay na pagtanggap ng katawan at dugo ni Jesucristo sa ilalim ng iyong tinapay kani. Kaya nga ang tagapamaw natin ang pakinabang ay si Jesucristo rin ang Ako na. Ang di ka dyan sa nag-comment ka ganiha nga giputol pero wala pa kakabasa. Pero ang gani nga sige. Basa ang pakinabang asa man dapit. Ayan no, ang pakikinabang o Sagrada Komunyon ay ang tunay na pagtanggap ng katawan at dugo ni Jesucristo sa ilalim ng anyong tinapay. Kaya nga tatanggapin natin sa pakikinabang ay si Jesucristo rin na siyang tunay na Diyos at tunay na tao. Tinatanggap natin si Jesucristo sa anyong tinapay lamang. Hindi dapat tayong uminom sa kalis upang tanggapin ang dugo ni Jesucristo. Sapagkat sapagkat sa ilalim ng anyong tinapay ay tinatanggap natin ang kanyang katawang buhay kasama ang kanyang dugo. Di ba? Naaraman day na. Lagi. Nakasamot mo ka na. Bitaw ang gingon ni mo sakpan gapon. Sakpan gapon. Diloy, ingon ka nga saan yung tinapay lamang. Pagkatapos gipangutana ta ka kung giputol ba na nimo ikaw. Pagsumpay na aman lagi sakpan gapon, sakpan lagi gapon. Yung tinapay lang nga. Ang rason
sapagkat sa ilalim ng anyong tinapay ay tinatanggap natin ang kanyang katawang buhay kasama ang kanyang dugo. Nakasabot ka niwa. Sige. Naraman nila di palakpakan. Nakasabot naman day ka. Dili, nalimot na ka sa imong di pahayag ka ganyan. No. Ang giingon ako ganina. Paminaw ha. Ikaw ang maminaw kay nag-ingon ka kaganiha. Saktan niya po ng pagpamutol no. Bida ni mga tawhana. Dili. Straight to the point. Ikaw mo nang nag-ingon nga nasuko na. Nasuko na, kaya nasakta na. Ayaw paghatag o mga konklusyon ni mo diha kay musigi kag pasingit og istorya bisan dili tinuod. Nasakta na. Dili wa man ka mag Saktan. tubagagtaro. Ikaw ang nag-ingon kaganiha nga kamo nagpakaon pod ug nagpainom depende sa ihap. Ingon diri ang pari ninyo. Ingon diri ang pari ninyo nga wala magpainom. Dawaton lang sa hulagway sa tinapay lang. Dili, ang ingon ako, di ba? Paminaw ha? Dili, sir. Ang giingon nimo ganina nga pinakakinabang o sagrada komunyon na tunay na pagtanggap ng katawan at dugo ni Jesucristo sa ilalim ng anyong tinapay. Kaya, nangutana ko nimo, naa pa ba na sumpay? Ingkawa na. Diba? Ito mo gingon ganina, wa naman ay sumpay. Ingon dito ka kung muna sumpay basaha. Di na pugos ka rin basa, kaya naama di sumpay. O, dara ha? Na dili raman na, isa ka sentence lang. Isa ka paragrapan mo na. Darawa ha, kaya nga, ang tatanggapi, darawa ha? Kaya nga ang tatanggapin natin ng pakinabang ay si Jesucristo rin. Na siyang tunay na Diyos at tunay na tao. Nakasabot ka ni wala. Dili na mo tema. Ang tema katong dara tinatanggap natin. Paminaw sa ba? Tinatanggap natin si Jesucristo sa anyong tinapay. Lamang. Di lamang. Diba? Niingon ko nimo, napa ba ng sumpay? Isagsapaw. Diba niingon ko nimo, nga napa ba ng sumpay? Ikaw, na. Sumpayan na to na. Hindi dapat tayo uminom sa kalis upang tanggapin. Paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Ayaw sa sapaw. Kay basahod. Nabuking na kanig tinood. Nabuking na kayo. Paminaw sa ba? Ayaw sa sapaw. Kay mabasa pa ko. Ay sus, nabasa na ni mo. Tabunin sa na mo naong karon di kay halata ba? Birao. Hindi dapat tayo uminom sa kalis upang tanggapin ang dugo ni Kristo sapagkat ang ilalim ng anyong tinapay ay tinatanggap natin sa kanyang katawang buhay kasama ang kanyang dugo. O di kaya nga. So, kanya nga senaryo, paminaw sa, ayaw sa sapaw ba? Kanya nga senaryo, nakarefer na sa mga tao na daghan kaayong nanimba. Pwede natin na ma-apply. Kadi man masilbi magtagay-tagay ito dito dagang tao. Muna rason, theologically speaking mana, theologically reason mana. Sige, sunod na pag-umarang nanimba, tulora ka buhok. Pwede mo na himuan. Sunod nga. Wamay na. Lagi pamutol og libro badset Japon ka. Dili sayo pagkabot, dili magkainom. Mao na gyud. Pastilan looya. Inana mo, mamutol-putol mog libro, sakto lagi dinhi ay incomplete. Sunod na pangutan. Straight to the point. Live on the spot. Uyon ba Sige, ka? sunod tubag. Uyon ba ka sa giingon sa Dios nga kung unsa ang iyang gisugo, dili nimo dugangan, dili nimo kunpura. Kung naas Biblia, mauyon ko. Nasa Biblia. 12:30. Asa nga sitas na? 12:32. Asa nga sitas na? Deuteronomio 12:32 kung ako masayo. Unsa may giingon diha? Kung unsa ang akong gisugo, dili nimo pagadugangan, dili nimo pagakunhuran. Uyon ka ana. Mauyon ko ana. Uyon ka.
di ini mo mabasa nga kung gamay lang ang pwede paimnon, kung daghan dili na pwedeng paimnon. Pwede nang dili paimnon. Sa mabasa, Oo. balaod na na sa simbahan. Sabi Na kanang balaod sa simbahan, paminaw sa kung sa Biblia pa magbase ana, naa, kanang mga apostoles, 12 raman to kabuk, ipainom man to sila. Diba? Oh, nas Biblia ha. Pero balaod na na sa simbahan, unya kanang imong gibasa Old Testament pa maning tao na dong. Wa pa may Kristong nagpakatao na sa kalibutan. Ang balaod sa simbahan gisunod na mo na kay under the authorization nas Ginoo. San Mateo 16:19, San Mateo 18:18. Maunang incomplete. Kaya nga naman, gipamutol-putol ninyo ang librong Katoliko. sunod nga pangutana. Sunod to bag. Sige, taguin lang na naon mo para di kay uwaw ba? Ay, wa man ko mauwaw. Ikaw man ang uwaw kay patakar man. Oo, sige uwaw. Nauwaw pa ko sir. Pareho na tang kataguanag na ano sir. Sige, sunod nga pangutana. Sige. Ingon ka, Sunod ka ba? ingon ka, sa daan tugon patong kasuguan sa Dios. Dili na ba to existido sa panahong Kristiyano? Ang existido nga kasuguan na sa Old Testament panahon sa Kristiyano, moralo. Wala labot sa batikal o seremonyal kay iya na sa mga Hudyo. Straight to the point. Live. Sa nabaka sa unang Korinto 4:6. Unsa may giingon sa unang Korinto 4:6. Ikaw man ang naay Biblia diha. Baliw ko na. Atuga-tuga ka ba dara? Solong kadrigo kay arma sir? Diyan eh. Oh, tatarungay mo cellphone, matagak na mo cellphone, buak na, wadyo ka ninungdan. Tumagan na lang God. Nakabasa na ba ka Oh. sa pahayag? 4:6, naba kay dalang Biblia diha. Wala eh. Solong kadrigo kay dalangas. Wadyo. Unsa ron danay mo gipagdaladay mga librong Katoliko nya pametkon sa dumog basa. Ginoo ko. Basta na diyan pa kung komento eh. Ha? Basahan na lang, dagan pa man kay kag komento. Nanay ikaw ra basa diha sa man kay Biblia wa man ka daang Biblia saan to man nilo? Dagang Biblia sa imong luyo. No. Dagan ko Biblia pero ikaw man kay dala saan man ako niron? Ay, yes. Ang mangutanar di ay sa imo kinahanglan magdala pud og Biblia, dili pwedeng dili. Natural, normal. Ay, sure. Normal na. Mura, sir, kami sir, mga bala na ko ni the research luyo kung bagas pusil pa. Oh. Useless, ipusil na ko na ng tao nga wa gadalag armas. Si ko na. Wala man ko'y dala nga Biblia, pero ang giingon Unsa rason nga nang wala kay dalang Biblia, wa ka tagaig Biblia sa simbahan ninyo nga inyong magipasakupan gitukod og Pinoy? Oo, tagang kayo kag yaw-yaw pa. Maningkamot Di buas lang kay ka dire magdakag armas. naningkamot man ka muli kay sa pangutana. Di wala man ta mulikay sa pangutana. Ang nakaaway nga no, dili pa ka magpakitag na namutol pa kag libro sa Katoliko, wala pa dito Biblia ang dala, kasi lang Ginoo ha. Basa na gani mo niya mo yung kang namutol. Natural quotation good. Exact. Mangotisyon ka siguro ha. Mangotisyon ka siguro ha. Alagi, ang hagit na Ah. ang ingon nimo ganiha, magpainom mo. Ingon ang pare ninyo, dawaton nato. Sakto man ang gingon sa parida. O gi-explain ako ha. Sakto man ang gingon sa parida na, wala man nasayop ang parida na. Kana nga libro naka-refer na siya sa gitawag nato og kaning gadaganon sa mga membro. Sige kuno, gihatagan man kag zero kopya diha picture. Basaha kuno nga referido na sa daghang miyembro. Ikaw man ang Mao nagdungan. kanina,
Kanina, kung pumasa ka, ay Iglesia, manalo, Iglesiang manalo. Yang Iglesiang manalo. Kung mabasa gani ka, Iglesiang manalo, kung mabasa gani ka sa librong Katoliko, sad. Oo. Ayaw ko doon. Ay, ginoo ko. Ikaw man Pero normal naman nga di ka kasabot. Sa kabala nga, normal naman nga dili ka kasabot ka in the first place. Ang founder ninyo, wag ito ka eskwela. Kang disgrasya ha. O tanaw pa. Ikaw ang nagdungag sa kaugalingon ninyong libro, dili ako. Ano nagdungag ka galing mo libro? Kadungag ni? Diha sa libro Pagkadali mo basa kag librong Katoliko, pagkadali mo basa kag librong Katoliko, sad ka sad. Okay na, nakasabot bitaw ko. Giingon sa pari ninyo, dili Sama na ane ha. dawato na to Bra, si Kristo Iglesiang manalo. Mamang, dili na Iglesiang manalo. Oy. Oh. No. Ang Iglesiang nakasulat manalo. sa libro ninyo, Paminaw sa. Asa ba? Ang nakasulat sa libro ninyo, tumala sa inyong pare, dawaton nato si Kristo sa hulagway sa tinapay lamang, dili na angay inom, ayaw usba. Normal lagi na siya. Explain. Paminaw sa ba para magkasinabtanay tagtarong ba? Ikaw ba? Normal na siya kay nakareper na kananga statement paminaw sa. Oy. Wala Kananga statement. Unsa naman ninyo paminawa sa ko ba para magkasinabot ta ba? Hey, manalo. Dili, gisapawan punta ka kay musabang ka. O lagi, mag-explain ba man ko? Kanang imong gisulti nga para lang sa daghan. Wala man na sa libro, ikaw may gadungag-dungag. Basog panty ni Rosita Trilliano sa mga dalay. Ikaw ba ang mag-explicar sa pahayag sa pare? Mas bright ba ka? Natural kay amo aman ang libro. Normal kay amo aman ang libro. Ikaw ang may katungod mag-explicar sa pahayag sa pare. O ang Natural kay amo ana. No. Natural nga namin katungod paminaw sa. Natural nga namin katungod mo explicar anang pahayag sa pare kay amo ana libro dili na inyo. Gidungagan nimo ang Sa gidugang. Maabito na niingon ang libro pa paminaw sa. Mo ni sabto na to pagayo sira. Maabito na niingon ang libro di ana nga dili ta kinahanglan mo kalawat. Ani dili ta kinahanglan mo inom sa dugo kay nga naman ang gikaon na to daghan. Tapos ang gikaon na to naano na unod ug naano na dugo kompleto Ricardos. Refer na di adto mga nanimba nga perting daghan nga dili matabalag pa inom. Kuha. Now, masigwa ka kasabot. Nag-explicar ko man ka, dili ka ako gusto yung tataw ko. Kanya. Sige. Pasabton ti ka. Kaingon man ka, librong Katoliko, gamit po kong librong sa badis, gamit po kong librong Iglesiang Cristo. Kami giingon sa inyong pasugo magas ang tinuod na simbahan mo ng simbahan Katoliko, madawat po kani. Kaya sa nga nung muli kayo man ka sa pangutan. Wala ko baga sa ayaw. Uli ka sa pangutana. Nga nung mudaga naman ka diha, dili man ang maoy. Hadlok pangutana ni. Analohiya raman ako, sir ba? Dili. Kaingon man ka, maubanag pagsabot. Napata sa pagtulunan ninyo, nga nung mudagan man ka, i-deflect man ninyo. Hindi, nagigipasabot at ikaan ng pagtulunan na mo. Ikaw lang hindi kasabot. Alawara, gamit ka na libros pare. Ang pangutana na ko, inyo ha, bana. Sunod na akong pangutana. Sunod na kong tabag. Diha sa tibuok page nga gibasa nimo na picture na nasa imo ha. Gisulti ba sa pare nga kana para sa gamay lang o kini pagtulon ang wala, Brad, paminaw ang tubag nako. Gipasabot sa pare na dili gisulti, gipasabot. Ang gipasabot sa pare kadto mga tao nga nanimba nga perting daghana. Dili ay wala man. Ang uluhan sa libro, Eugene, ang uluhan sa libro, siya ang inyong pakinggan, ang aral na Katoliko. Lagi. Ang gitulungan na sa pare, paminaw sa, Brad. Ang gusto ni mong ipagita karon, paminaw sa, yes, sa para maklaro nato ba? Ganihan, ipasagdanta ka kay Manalo, paminaw sa manalo. Sa manong ako magsulti, musapaw man ka.
Di ako kang pasabton. Pagbutang Eh sige kag balik-balik sa imong pangutana. Pagbutang Lagi sige kag balik-balik sa imong pangutana. Humanan ako nag-explain. Dili giklaro man kay namakakmang ka. Di ana lagi wala ta na ikaw ra man na namakak. Ikaw ang ayaw pagsapaw. Kay naghangyo kagaganiha nga dili ta magsinapaway. Gipasagdahan ta kamo Akong gikuan ba nani sira. Ayaw na pangutana ana. Balik sige balik-balik ang pangutana. Balik-balik ko na ko nagtubag. Oh, sige. Ang uluhan sa libro, Dong Eugene, siya ang inyong pakinggan, ang aral na Katoliko. Sa ato pa, sumala mismo sa pari, pagtulon ang Katoliko ni, kanang imong gi-eksplikar, nga wala naman sa libro nga gisulat sa pari, dili na pagtulon ang Katoliko, palusot rin na nito. Tubagon ako na. Dili. O man ako, sige ikaw naman. Eksplikar. Asa man ni nangutana ka o nangutana ka nang komentaryo ka? Nangutan na kauban ng komentaryo nga way Subi ba na mo komentaryo? Wala dili buot ipasabot inani ba kung tubag ha? Sabta sa bangimong gibasa. Ang gipasabot sa pari diha, wala man tayo mabasa ang litra po litra gud nga gusto nimo ilitra po litra. Di wala Wala sa iyo primo. Ayaw sayo sa sapay lagi kagatubag pa ko pagbaton sa ngayong pamatasan. Ayaw suwede ng imong founder. To the point. Point out lang natin. Paminawas ako. Ang statement niya sa maong paminaw sa ayaw sa sapaw-sapaw. Lagi gi-point out lang nako. Paminawas ako ayaw sa sapaw-sapaw. Ang statement sa maong pare diha, paminaw ha. Ang statement sa maong pare diha, gipasabot lang niya kakadtong mga manimbahay. Di man may sulat dana kay ngayon nagipasabot na niya. Sus Ginoo ko. Budget Okay, yapon ka sa pagtuyok-tuyok nga libro Katoliko mo ra gyapon giputol. Pwede na. Ako na pod. Gi-point out sige, lang naman nako. Gi-point out lang nako. Ikaw mismo ang nag-ingon. Dili mabasa letra por letra sa basahon nga gipakita nako sa imuha. Nga kanang imo. Sige ako sir. Bulihan na ta pangutana sir. Pagbaton po Kadalang sir. Kadalang sir. Di bantig tani trabaho sir kay mura man og mura man guna kay pagduda aning pagtulon ang Katoliko. Adi, Ako pangutana lang nimo sir. Asa kadalang ha. Ako pangutana nimo sir. Pag ingon ni Kristo sa San Mateo 26:26, kini mao nga akong lawas. Simbolikal na o lawas ginang tinuod ni Kristo. ay, ikaw bitaw ang nag-ingon literal na. Mabit Di ako pangutana. Ikaw akong gipangutana. Ayaw ko pangutana. Unsa man? Pag ingon ni Kristo nga kini mo nga akong lawas. Lawas ginaw, piki nga lawas. ikaw ang nagwali, ikaw ang nagsangyaw, gitupi ko nimo na. Mao nang gi-question ta ka. Wa man ko Mao magwali. lagi ka daghan man kag duda-duda. Ano ha? Daghan man kag duda-duda. Paminaw sa. Paminaw sa ba? Obligasyon. Lagi gusto na ko nimo, di ba? Paminaw sa. Ay sapaw lagi. Uy. Ako nagsulti. Paminaw sa para magasinab tanay ta. Sa man ni gusto nimo ikaw may paminahon ani. Natural. Paminaw sa ayaw sagsapaw. Ang imong trabaho pagpangutanas Katoliko. Unya ang trabaho nako pagtubag. Normal na kay programa nako ni sulod ka. Mangutana ka. Pero the fact man gud nga nagsigi kag supak-supak ani ato ang programa, nagsigi supak-supak ani kung tubag. Full clarification na akong pangutana nimo sa kapangutana. Clarification lang. Kapag ingon ni Kristo nga kini mo nga akong lawas, tinuod ng lawas o piki na. Tubag na ko? Tubag na lang. Oo, wala man ko magwali. Ikaw man ang Wala ko mangutana nimo. Sir. Ikaw naman ka. Sabta kong pangutana ba? Wala ko mangutana nimo. Gawali ba ko o dili? Kung taon ni mo Ang akong pangutana, paminaw, mao lagi ba? Kung ni mo pagkasabot, ni wa pa gani wala pa 5 ka segundo mo bat ina ka. Naghangyo ka Di man mao imong tubag.
Naghangyo Dili man ka mao di imong tubag. katawan, nihunong ko. Di- Karon ako, Brad, di ko nani ba? Brad. makatubag. Kulat ako No, magmahal. no. Dili mao imong tubad manalo. Dili, tanawa, mangalan na ka. Kay dili naman ka kalikay. Dili naman ka makalikay. Inani akong pangutana. Diplik Oh, na. papaminawa akong pangutana para magkasinabot ta ba? Pag ingon ni Kristo, Nakapangutana Sa kanila sa ba? Pag ingon ni Kristo. Oras na nako nga mag-explikar. Mustapaw man ka. Unsaon nimo pagkadungog sa sige, explain. Explain. Maminaw ko sa explanation nimo. Bani programa nimo ni. Ikaw ang nagwali, nagdapit ka mangutana. Nisulod kami, nisulod ako para makapangutana. Yang ano nga kung may imong pangutan ko na wala man ko magwali. Unsa imong pangutan unsa ako ang wa man ko giwali. Ako ang ikaw ang nagwali, ako nangutana. Tanawa. Di man mao. Di man mao na imong tubag sa kung pangutana. Dili kay lagi di man ka kasabot nga ikaw Inani ba? Paminaw ha? Be responsive ba? Paminaw ha? Paminaw ba? Inani ba? Sir. Danan nga mo Oh, paminaw sa. Inani ba? Di ba nagsulod ka sa akong programa na balaw pa magali ko ginanyo ni mo sa mga naong ano di mo pakita gigranta lang nako kay di mo kita ka nako ani. Normal na nga sa akong programa mangutana ka kay bisita man ka. Lisod po kayo ako mangutana ni mo dito nga in the first place ako man ning programa niya bisita man ka so ang bisita mo entertain kog pangutana. Sige kag tubag sa mong pangutana nga librong Katoliko imong giputol imo man gyud gisupak. Ang pangutana na ko ni karon kay nagisgot pa tagwali Eucharist. Kanabang giingon ni Kristo sa San Mateo 26:26, kini mao nga akong lawas. Clarification na niya o sa kapangutana lang. Lawas ba gina ni Kristo o piki na nga lawas ni Kristo? Tumaga lang. Kaya man ako nang tubagon ba? Ang problema, dili man ako obligasyon nga tubagon ka. Be responsive. Ang Tumaga. Kung kaya ni mo tubagon, tumaga direkta. kay programa man na nimo. Buhat og akong kaugalingong programa pasudlon ka. Ginoo ko. Ay nakuguwata. Ani ba? Clarification ba maning ako, sir? Dili, Di ba? Tama ka ako. Tanawa o. Clarification maning ako. Tanawang imong gibuhat o gideflect na nimo. Makabantay man ang mga namati nga. Unsa gideflect? Gideflect nimo ang mga pangutana para ibalik ka ako para dili na ka makapag Dili ba? Clarification maning ako. Clarification ba? Inani ba? Na mahayag ko dire nangutana ka. Sige kag pangutana nako, sige kag pangutana. Basta kung saan akong tinubag, sige tagtuyok-tuyok ka ng librong giputol mo. So ako lang clarification ba? Paminaw sa ba? Clarification ba maning ato? Ayaw sabtang bilisod-lisod ta ka ha? Clarification ba ning ato? Isa man ni ka pangutana, di ba? Wa man ti ka gipangutana baligdaghan. Kung kaya nimo tubagon na tubaga. Unsa man ang giingon ni Kristo sa Mateo 26:26, kini mao nga akong lawas, tinuod na o piki? Na. May gidangat ang trabaho ka. Balik-balik ko na, natural na, balik-balik ko na ako na kay angay matagad sa mga Kaya man ka mo ng tubagon, tubaga. Be responsive lang para ba ani ba sir be responsive lang gud sa akong pangutana clarification ba ning ato dili na makakmang ka. nakasabot ba ka kung sa clarification wala Ang clarity ikaw ang angay mo tubag dili ako. ako na mo tubag sa akong pangutana Kamo ang nag-imbita sa man ani ba sir papaminawa ko Pusulod ka sa akong programa kay nangutana ka, check why problema na okay na. Kay ako maning programa normal mangutana ka baligdaghan dia. Dapat sige kag pangutana, sige pug tubag, why problema. Karon naalam ko'y gamay nga clarification kay diri sa ako ang programa na sabtan ako sa imong tuyog tumong wa jud kay pagtuan ning Holy Eucharist kay para nimo dili tinuod. Ako na sabtan na. So for clarification na niya ako ba? Uwan sa katinuod, kaming gilitok ni Kristo sa Mateo 26:26. Tinuod ba nang alawa si Kristo o piki na? Yeah.
Maubitaw ga question ta ka. Kay ang nakasulat sa Biblia, lahi sa inyong gibuhat. Ano Gipatuon. Ayaw tapaw, ayaw tapaw. Ang gibuhat ni Kristo sa Biblia, lahi sa inyong gibuhat. Ginapatuon ninyo ang mga tao nga ang Eukaristya maupod ang gibuhat ni Kristo dito sa balaang panihapon. Kamtang si Kristo dito nagpakaon ug nagpainom, kamo nagpakaon lang. Wa mo magpainom. Magpalusot lang Ano ka ba? magpainom. Bro, wala man, dili man issue din nagpainom. Kanina sa, Ako, wa pa man ko mahuman. Ikaw man ang nagingon nga pwede na ako magsulti. O nya karon pug na pug ko nimo. Di ba? Ako tuo ako sa gibuhat ni Kristo sa Mateo 26:26 hangtod sa 28. Tinuod na. layo kayo Ang tubag. inyo ang dili tinuod. Ang inyo ang dili Dara. Sige sir, nani sir ha? Kay tinuod man ka ng gibuhat ni Kristo sa San Mateo 26. Ang akong pangutana tubaga ha, be responsible. Isa ba ni kabangutana ko ha? Ano ba? Kay pag-ingon ni Kristo nga kinimo nga akong lawas, tinuod na nga lawas o piki nga lawas na? Tubag na ko. Sayop bitaw ang inyo. Kay dili pareho sa gibuhat ni Kristo. Lahi, dili maunay punto. Dili na maoy punto kung tinuod ba o dili. Pagkalayuan, gusto bag ni mo alibad. Ang punto, gidiplik man nimo, naningkamot ng mangkang makalikay. Ako di man ko musugot nga makalikay ka. Maong muistik Ikaw naman lang milikay. Muistik ko Wala sa man ko napi. mangutana nimo. Ano ako mangutana nimo kung tinuod ba ng gibuhat sa Katoliko? Wala. Be responsive lang ba tayo, likay? Dili. Kana bang pag-ingon ni Kristo nga, mao ang akong lawas, tinuod na nga lawas, o piki na. Tubaga daw, tinuod o piki. Ang imong paagi, gusto kang makalikay sa akong pangutana. No, dili ni makalikas pangutana, sir. Clarification naman nga ato. Clarification naman. Kani bang gibuhat ni Kristo, tinuod ba? Yes or no? Ayog sapaw, dili man na mo tema. Ang akong question sa inyo ha, kanang giingon nimo nga ang Eucharistia. Murag di man mo kaya tubagon na kung pangutana, sir. Dili man ako Kaya ni mo tubagon na, lagi ba? Si Kristo man ka, sakto man ka ng Kristo sa San Mateo 26, si Kristo gahimo ana, way problema. Pagpangutana na ko mao ni. Tinuod ba ang giingon ni Kristo nga kini mo nga akong lawas? Lawas ba ginaniya o piki na nga lawas? Kaya na ako ng tubagon. Tubaga lang. Ikaw ang nagwali. Kayo sa. Ang problema, ikaw ang nagwali. Sulti nimo. Kanawa. Magsamok-samok man ka. Pagkatunog Di man mao imong tubag, sir. Be responsive sa akong pangutana. Pagkatunog Pag-ingon ni Kristo nga kini mo nga akong lawas, paminaw ha? Pag-ingon ni Kristo nga kini mo nga akong lawas, tinuod ba na nga lawas ni Kristo? Yes or no? Gusto nimong paminawon Yes or no? pero dili ka Yes or no? maminaw. Yes or no? Gusto nimong magpaminawon ka pero di ka maminaw. Yes or no? Pagkatunog may Yes or no? pamatatan nyo din. Yes or no lang? Yes or no? Dili man na mo ite man nato. Yes or no? Dili. No, mao na itong tema karon, Santos na Eucharistia. Mao na itong isgutan ron. Yes or no? Dili. Di na mao. Yes or no? Di na mao. Yes or no? Dili Tumaga na lang, mao. yes or no? Yes or no? Mutubag ko. Muhilom ka. Di ka musapaw. Yes or no? Tubaga. Lagi, di ka musapaw. Yes or no? Basta mao imong tubag, di ko masapaw. Pero di mao imong tubag, masapaw di ko. Musbo na ako, ang tubag na ako kagani ha. Dili na ako obligasyon tubagon ka. Kay ikaw Yes or no? Yes or no? Yes or no lang akong ipangita. Wag ko mangutanag, obligasyon ba na nimo? Dili na ako Ang obligasyon. pangutana ko, tinuod ba na nga lawas ni Kristo? O piki na nga lawas ni Kristo? Yes or no? Nakabantay ang mga namati nga i-deflect nimo ang pangutanan nako para makaligay. No, dili na deflect, sir. Clarification na lang ato. Kaya supak-supak mo gana. Dili
dito baga, kaya supak-supak man ko to baga. Diha man ta magsugod ani. Wala man ko mudagan, ikaw rin na mudagan. Ikaw mudagan, Dirita eh. magsugod ani, giklarify Ikaw ang ti ka nangutana. ugod sa katinuod. Paminawa, giklarify ti ka ugod sa katinuod. Kag betubag ka ani nga tinuod ng alawas ni Kristo. Ang paluap na kung pangutana mauni. Kay tinuod man ka ng alawas ni Kristo, naaban na dugo o wala. Kay pagbuyin kag naadi. Bati pasabot ay na pangitag inom diha, kana naman ay dugo. Oh, lagi. Pero di man ka kabalo mo tubag. Mao bitaw na itema nato. Mao na itema nato. Si Kristo matud nimo ang tinapay nga gipakaon niya naa nay dugo kay lawas to Brad, ano ba? Tanawa. Kanabang giingon ni Kristo di ana sa San Mateo 26:26, tinuod ba nang alawas ni Kristo o piki? Tabaga da, tinuod o dili? Ikaw ang nag-ingon kaganiha. Tinuod o dili? Le, sapo man ka. Pagkatunog may Lagi, pamatatan yun. dili man, di man ka mao. Isa man ka mao ka matubag dili? Mutubag gani. Saan ni mo pagkadungog sa tubag na ako kung sige kag Di sapaw? man mao. Di man mao yung tubag. Ang akong pangutana, tinuod ba dili? Kanilang piliin lang. Gipapili ra ka aning duha. Kung tinuod ba dili? Nagpasabot ana dili nimo kaya ang tumagon ng akong pangutana. Ang tawag diha, Eugene, kung nagtuon ka, fallacy of false dilemma. Ang tawag Dili man ni pala si Opos Dilima, sir. fallacy Sa of pala false si Opos dilemma. Dilima. Ang tinuod na, ikaw ang nagdilima, ano? Kadali lang ha. Brad. Ang tinuod, ano? Ang tinuod, ano? Ikaw ang nagdilima, ano? Pamati. Ang false Nani ha? dilemma. Brad. Paminaw ha? Ang ingon nimo nga kanang false dilema diha, ang tinuod ani kung bali-balad siho na to, kadi magidi mo matubag akong pangutana kay galibog ka, ikaw ang nagdilema ani. Kaya ang false dilemma gipapili nimo ko sa duha ka tubag nga naapay laing tubag. Tubaga lang ba? Oh, Ang ayaw akong ko papili, pangutana, niya man ng ang tubag akong ako. pangutana, nasayop ba si Kristo sa iyang pag-ingon niya kini mo nga akong lawas? Tinuod ba gini nga lawas o dili? Yes or no? Dili raw. Di ang tubag na ako. Di ka mo sapaw ha. Ang tubag na ako. Tugmao, di ko mo sapaw. Pero Dili. di mao mo sapaw ko. Ang tubag na ako. Uyon man ka o dili. Mao na tubag na ako. Sa mali, yes or no? Yes or no lang? Yes or no? Nag-ingon ka kaganiha nga ang tinapay nga gipakaon ni Kristo kauban na ang dugo kay unod dunya. Pero luyo sa kamatuoran nga si Kristo nagpakaon sa tinapay nga nagasimbolo sa lawas niya nga matud nimo na ang dugo Di man maoy mo, dili maoy mo Dili. tubag, di maoy mo tubag. Saan nimo pagkasabot kung di ka mamati? Dili man maoy mong tubag. Dili kung mutubag Ang sa gusto tubag nimo, na ko dila, ba? dila. Yes, ang tubag problema mo ba? nimo, Yes or no lang imo Dili. gipapili romantika kung yes or no. Ang problema nimo, gusto nimong itubag sa imo ha, kana lang muuyon sa imong gusto. Pagka Di wala ko, I don't need your explanation. Hoy. I don't need your explanation. Ang pangutana ko mao. Kadtong gingon ni Kristo sa San Mateo 26:26 kini mo nga kung lawas. Tinuod to, pike. Unsaon lagi nimo pagkasabot sa akong tubag nga wa pagani ko Di mao. Ang imong tubag dili mao. Di papili lang ti ka, yes or no. Unsaon na ako pagtubag kung musapaw ka? Ani Brad, kung mutubag kag no, explain. Kung mutubag kag yes, explain. Wala ra man kasalin. False dilemma lagi na fallacy ng imo ha. Ay, asa man yung dilima. Asa man yung laila dili. Mahadlok man ka mutubag ano sir. Magbinugo na pud ka. Ay, ikaw rin ang kabinugo. Tanawa. Walang kakahibalo sa fallacy of false dilemma. Maunang ang sabtan nimo dilima Ang tinuod ani, ikaw ang nadilima. Mauna, ang tinuod ani, ikaw ang nadilima. Mo na digid mo kayang tabagon ng akong pangutana. Tabagan ni kung sapaw man ka. Di pod maoy mong tubag. Tanawa, ang gusto ra din nimong tubag ka nang muuyon sa imong gusto. Natural. Di papilit ti kag yes or no. So yes or no ray tabagon mo. Dili. Kung naa kay supak sa akong gitubag,
pangutan nagsunod maura na pero Ani ba? kapawan nimo Ani, sige, nakoy supak. ang mga Nakoy supak sa imong gitubag, dara. Ang mga- Nakoy supak sa imong gitubag. Ano imong gingon ha? nimo pagsupak Lagi nagtubag ka ganina. imo man kung Nagtubag. gang Dili ani ha. Nagtubag ka ganina naingon ka nga simbolikal ra di ay. sa Ang pangutana ko mao. Kasi dito bag na ka ganina naingon ka nga simbolikal ra ditong lawas si Wako Kristo. katubag, oy, Ang wako pangutana ko mao. Sa wa katubag ganina ra kang tinubag. tubag kag gisapawan man kun nimo Ang pangutana na ko mao. Asa nimo nabasa sa Biblia nga naingon si Kristo simbolikal lang, sitas. Kami na lang sitas. ay sus Why matubag? dara Why matubag? ay sus tapo man ka sa pagtubag Sitas sa Biblia kanang giingon nimong simbolikal. Asa ni gilitok ni Kristo nga simbolikal? dara mas bunako ha panguta tubagunan nako muhunong nakagiyaw-yaw kusapo man ka Ay hilak brad. wala man kumuhilak Wala mo ikaw mo kumilak. lang nagkikihilak din Wala mo kumilak. Yayay lang, yayay. di okay na Sige, go ahead. See? Nara ka simple good. Tubagon na gud niya og yes o no. Kaya nga naman, ang pangutana, gasupak-supak man siya sa librong Katoliko, kay para niya, nganong wala man giingon dres librong Katoliko nga reparado nos mga dagat. Ang ipasabot sa pare diana. Madi na ta kinahanglan pang moinom sa kupa nga katungian gihimo sa pare kay nga naman in theologically speaking, in theological explanation, ang gikaon na to nga lawas tinuod gina nga lawas ni Kristo. So pagpasabutan ng tinuod, naa na iunod o naa sa may dugo. Daw karon ng pangutana, kung gasupak-supak sa purification naman ako kadtong gingon ni Kristo sa Biblia kini mga kung lawas tinuod to o dito tinuod. Di man niya tubagon, lain man yung explanation. Pasabutan ni, di niya kaya tubagon ng akong pangutana. Pabida ni matawhana. Straight to the point. Live on the spot. On the spot. Ano na diya? Ha? Tuga-tugam di kag sobre na di kay naong ipakita. Pailar ka sa mong pagkapiki sa mong simbahan. Anong naputol man ko? Brima na nilo. Ako ga-out ni ha? Kalayo ka na ko cellphone. Pag na-cellphone mo dyan, Andre, maana pa ko. Pag i-out ako, maana pa ko. Di problema na nimo. Ha? Sukli ang yawa mo dagan, Santiago 4 City, tagdon.